Guys, mazong hapon ninyong tanan guys. Mazong hapon natang tanan. Mga tumis kimyat sa merkado karidit guys. Kay mo palitlig. Konsumo na rin sa bahay. Haman tito. Inamoto na ta. Kay. Danahang sweldo guys. Advance. Sige advance naghatang ni Purami. Salamat ka Jo Flor. Yeah. Kapalit na ko among mga kinahanglan ng daris bahay. Thank you so much. Diyan nakadata na ko sa Hangbaylo. Salamat ka Jo. Kaya nahinay na ko damig data sa Hangbaylo guys. Thank you Jo. Labadaplin na kini motor. Wato sa merkado skim kim guys. Mo ba na skim kim? Kay mo palit ko bugas na kay pagsuga. Ay, salamat ka Jo. Salamat ka Jo Flor. Advance naghang sweldo. Salamat ka Jo. Okay. Palit ako dahil sa mga kinahanglanan. Pahli. Sakay namin sa manghud guys. Giagid ako nila dari sa Puramis bahay. Salamat ka Jo. Las Puramig ni Undoy. Lakong giagid dari sa bahay guys. Lakit sa latas merkado. Sakay na bi. Isus ginuuban-ubanan niyang bading gamatoy guys ya. Anong lipaza yung taong kim-kim na kauban. Lipay ka, lipay. Lipaza, gumong dalaging din gamay guys. Anong lipaza yung taon. Ganyan. Ang lipaza sa mga dalaging din guys, nakakutog. Lipaza. Load ka lang? Load ya? Dapat ko spisi guys, kaya ako ikikuha diya na may nang order dani. Salamat ka dos nang order dani. And salamat ka jo Evelyn Vlog. Salamat ka jong Evelyn Vlogs. Guys, kay jud kung gihuwat in town upas dyan nagsira. Ay kapo natin lupa sa kuwak. Lagi. Salamat. Sagdalaman day. Guwapa magyapon. Guys no. Maghabal libre o maghabal lang. Hahak na si Jaoy. Salamat ka Jo. Gihuwat ko ni Ja guys. Upas dyan nagsira na ngungit-ngit na. Salamat ka Jo. Hi, shout out to Sir Marco for Aral ka buta sir no. hello sir. Supportive ka Jo sir. Thank you sa mag-comment sir. Mama sa Amerika. Tiday, aras kami day. Salamat. Salamat kazo guys. Kay huwat kong bilin diya. Nuni, side bit na. Ani sideline guys. Maka pang dil-dil ko ginagmay. Mado na naman makaginan siya po pag ginagmay. Ngit-ngit-ngit na. Pasensya na mo kay ngit-ngit na daris palibot. Kaya tayo may bugas guys. Ingari diya. At ang galing. Alright. So, mabanggot. Dara bayad sa bugas. Saka-sako halong. Pila man eh? Okay. Dara igawas naman daan ka makonti habal-habal. Ha? Tesa ha ka rin. Dana guys, 1 sack of rice. Okay. Pahatod na ako na guys, kaya maglisod man sa kay Miss Elia. Nilinas kim kimugpan. Asa? Kana? Kani ha? Torta. Ayan. Kapalit ang torta. Saan? Upat. Ha? Di Karidyo isang ipili guys na ganahan sa kim na torta. Sige pa magpamili skim, ito na mag-imo, torta. Palit na kong torta para nimo. Palit kong mushroom para sa mga... Ha? Palit pagsiya na ito, Ron. Palit nagsiya, guys. Litson. Palit ko na may litson manok, guys. Request magbata. Pilatanan? 120. Okay. Dato, anira ka na ibili ni ate kay... Gabiin na ito kay ate ni ka. Asang ibilin si Kim at ni ate Nika guys. Kaya palit ko litson manok. Isang request ni Kim. Hey. Ano dyan? Request ni tao. Kuan, sidaan. Lara ka day ha. Ay, sako guys. Ngit-ngit na dari. Guys, favorite ni Kim yan. Karon ra man pud.
Panagsaan ba? Guys na. Good. Okay. Pila? So, 270. 270 ilang litson guys. Whole. So, talihurot na. Pila na naman nakabuok. Unum na raman. Grabe. Arang kadyo ka. Halin kadyo ilang litson na rin guys. Then na guys, kapalit na kong litson. Request sa mga chikiting. Labi na skimyat ya. Wow. Kumot ba? Arang kumot ka. Unsan na nagabot na sa bahay? Palit po ko vitamins ni Gabriel guys. Vitamin C. Kaya putin C kay kuno na acid. Ang ta naman ko dito sa butika. Ang vitaminin kay arong dali maadyo. Ha? Pagali. Mga maraming padong ni Unika. Tagaan yung paso si Moni ko na. Muli na may guys. Kay gabi na. Alas 6 na kapin. Kasag ning buwan ako kasag. Tataod. Tataod na naman guys. Kaning bunot magkasag. Silong sa midari. Ayan na, be. Nandiyo sa water ni Ate B. Dari sa migas kay grabing bunot man nuguan. Na miss rapid test ng silong sa midari guys. Og mga snack mo guys, ari laman mo sa rapid test. At bang sa kuan siya guys, at bang sa Rimares og sa Manukang Bayan at bang ra sila kaadyo. Ari mo dari guys, kay lami kadyo ilang mga kuan na ilang mga pang snacks, na snacks nila napoy palamig. Napoy mga kari-kari na mga sidaan. Oh, di ba? Das kimya, kaban-banan. Tawag si Mingaw ni mata ako ba na. Gimingaw si Bibi. Gimingaw ka magkimyat, guys. Gimingaw ako mag-bibi kimyat. Ato ka na ko i-upload. Ko i-upload lagi. Maraan ka to, guys. Diyan na, Miss Bye, guys. Oh, diyan nagamang gipalit nga lechon. May amang suya pa ni hapon. Ali, day. Diyan ang mga kuyas. Kuya Kinkin. Lechon, kuya. Lipay ka do mga bata. Diyan po, dagamang ulita, oh. Habog na na. Habog pa na, guys. Kuya Gail. Pagay, pwede. Ay. Kasgan. Hi, guys. Hi guys. Nagwapo ba? Nansa na may tunggoy-tunggoy na himong kon. Nihapon na may guys. Kaya namang bibigyan niya. Ako lang utot ang gwapo-gwapo. Ay, utot. Utot na ho ba? Silan. Dala kang i-order guys ya. Nga. Mana nang i-post mga order. Nga ni palit kog pan. Dapat sa to na kamang bugas. Salamat kay Ajo. Ha? Bukunig na ba ito? Thank you Lord. Yapon guys, danagamang litson manok. Yapon. Himiat ni Yapon. Yapon pa dir. Napay sabaw nga isda guys niya. Nakita isda sinabaw karabalyas. Ha? Adik ko nang jagpanit pastilan. Yapon tanin jo guys. Kuya, dali na kuya. Yapon. Ngaan sa mi guys. Yapon tanin jo. Lambing-lambing Miss Kim Kim kay gabi na. Kami maglambing-lambing o gabi guys. Ma, bantay bibi. Magbantay kong bibi. Okay ra nimo no. Hindi naman ko nahilak din. Hindi naman ko bantay papa. Okay. Very good aga mong bibi kimyat. Biti ko. Nauna bata pa ko. Una bidyaan ko nimo. Sige ko hilak. Karon kay big girl naman ka okay ra. Ayo kan anang kamot. Ayo kan anang kuko kay dito. Ayo kan an lagi ng kamot kay ugaw. Kib-kibon man sa isang kuko guys. Na kuha na dyan isang kuko na pudpud. Kaya nga kuha nun. Bis nagbu padaan isang makit-kitin. Ayaw bikin ay uda na. Ay dirty. Gara dyan. I love you baby Kimyat. I love you. Ikaw gamay ako dati. Mura. I love you, ikaw gamay, ikaw dako kuno. I love you, ikaw gamay, ako dako. Stilan. I love you, Kimyat. Ako dati, ikaw gamay. I love you. Garaon jud eh. Garaon ka jud guys eh. I love you, be. Ayaw, masakit ang piil na damang. Mundam agday ka.
Damag man ka. Ayaw ba si Pap? Panintig ka na ron, gitikon. Ay, Gitika dyan. Gitika ang bibi ni mama. Hiningaw si mama skin kim. Hiningaw kong kimyat guys. Si bibi, gatang dadan eh, okay ra. Ha? Jikura dadan hing. Si Jitro. Si bibi di ay. Dadan food. Diyan na guys, sagamang 1 sack of rice. Thank you Lord. Diyan na. Salamat po sa buutan ka nga sister-in-law. Ay, advance ka hang sweldo. Salamat ka Diyan na. Balik ko isang sako kay aman ni konsumo. Sa kabuan. Thank you. Di na mabuntas na nagbitak. Ito. Salamat ka Og, dere pa gihatag nga miracle fruit guys. Sahang ijaan, isang gihapit teres bay. Salamat ka ya. Igsuon ni pader, siya kalaw. Salamat ka ya. Daris ijang miracle fruit ko kadaeg. Sabi ni timpa sa. Na guys, para ka kajo giagis ang ijaan ganiha. Aman sang na may lang daghang ingan ni. Salamat ka sang ijaan, Claudia Duyagit, ya kalaw. Thank you sa pag-agi dariya sa kong giagian. Han nilagaon siya guys ugma. Wala siyang lagaan ugma guys among patanawon ug sa isang sabaw dani. Wala mang isumpay datos vlog na mas ang lakaw ng adlaw. Kay kaning vlog karon maning adlaw guys. So na mo sa puro magkaimito guys no. Na for miracle fruit ni siya. Ang isang color dani guys ining malaga na color. Mo sa dapit na pagkaitom. Puro tamis-tamis siya guys na. Salamat kazo sa mga ipanghatag dari ngani grasya. Thank you. Tambaw man isa guys daghan magmatambawan dani.